May unutong kamo. Ay, lutaan lang kita isa ka po kuno pangita pa ko diri sa. Siguro ka. Sa mama nakalimot man ay kung wala pa man dahil pamangaw. Ay napas mo ko na gito tandok ra baka ito si mama na unsa na lang po. Mag-init ako. Ay napalong boy na ako kayo patay na rin si mama ron dito. Mag-init di kay mabuhi ang mga pusyag makainom mag-init. Ay nakalimot ko wala pa na bagito pa ma. Patayin na rin sa ano rin si mama ron na ano na turong sa sapa gaan rabaya kayo to siya. Yan ito si mama nga magpahapon dito pamahawa na siya pamahaw. Yung na lang ako itong ininit siya mabusok na rambuto siya ng ininit po. Nakalagod ito yung mga batang buk na bayan. Buka ito siya. Sa mga pantangan po ni mamang pamalikris. Okay. Iting kakuas. Kahubo. Sino itong hala ang kisi dahil na ako. Basing guyuron to si mama. Tao na lang na ako. Kaya ako na lang to siya guyuron niya. Maguyod naman po to siya. Maruman to siya baka. Ay, bukan na. Si mama. Ano ka init ba? Hindi na ako mawanap sa mama. Kabuhi ba siguro si mama? Pwede siguro tuba-tuba. Ay, manday na sa samad mo na. Ay, nagnob. Para ba na si kabuhi? Mama. Nawala ang taklong sa akong takor eh. Ma! Nana ko nila ma! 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 Asa naman si mama? Ma! Dahil ako ma! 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 Si mama na kuya pa! Gibog na siguro ni si mama dahil nasa... Ma! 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 Dali na maman ako pagdamang manami! Ma! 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 Asa mo naman? Ma! Dali na maman ako pagdamang manami! Ma! Gibog na ako dahil nasa rumana sa angin ang mga lapangan mo nakatag lagi! Ma, ilaw, gininit pa, oh. Ma, para ma, oh. Magibutangan ako ni Kuan, malagnog, ma. Ma, ma. Ma, ino, ma. Mama. Wala ko kadalag dextrose. Ma, ma, mata, ma. Ma. Di mama. Wala man ko ni siya pa, ma. Ma! Sinitin pa kuri. Ma, inom pa ma, oh. Sana ilagnog ma, oh. Ma, sana ma, oh. Tugangan ako. Ma, inom. Mata, ma. Ma, mata. Dito na ako na si mama din. Ma, gipog na ako kag dinosaur. Ma, pag istorya magipog na ako kag dinosaur, ma. Loto. Ma, wala pa kay ang kamuti nito, ma. Bago pa na ako gikuha, ma. Ma. Bago pa mahal. Ma na ano? Ma, ino ma. Mga anak ko ininit ba, oh. Tani lagnog, ma. Ma, kanisa, ma, oh. Kanisa, ma. Kaya na panaluto ang kamuti, ma. Ino, ma.
Kana ma, tambal na sa imas mo ma. So di na ko man ako pagdamang ma, di na ko man ako pagdamang ma. Ma, di ako sa hiposan imong labanan ma ha. Kay basin kamato ni sa mga kuan ma, dinosaur. Mabay dinosaur diri ma. Makaon diri to kamote ma, nato kamote di pala. Bukno kag dinosaur man oh. Mga katag man imong labanan. Ma, le ma. Ma na ay 10 pesos ma oh. Mapalit tag ginamos ma. Ano? Ay kawan ma. Magabuhi na lagi ka man. Aman tayo makamanaan 10 pesos. Ay 5 na mapalit tag ginamos sa tindahan mata. Tabo man ron sa palengke ma. Ah. Kanin na itong sinina ni mo manuwag ipalit ma. Ma, ngayon mong gipalit sa mga pantalon mo. Magailuag ka. Ay sige ka hubo. Tara. Ay takuan ma. Mawala. Mana na 5 ma oh, palit tag ginamos ma. Mana na ma. Oh. Kita ko sungkod ma ha. Sungkod lang ka ma. Kay dili man ta ka pwede maguyod ma, kay luya pa man ka. Guyoro na tagaan ni ma. Oh, nagdala ko pisi ba. Tama oh, sungkod lang ma. Sungkod ma. Bangon ma, bangon. Kay guyoro ang tagaw niya ni pisi, naman ko pisi ma oh. Kung dili na ka makalakaw. Di ma. Na makuha sa nako labanan. Na ma. Di ma. Mga paghinay mahaka na ba yung tamak sa dinosaur ma, laong kayo mga kuwan sa dinosaur. Nagbuklo mo sa dinosaur ma? Wala ang takanisukol sa dinosaur. Ma, bangon. Bangon makimarasan ka sa dinosaur na, may buhaya diri ma. Dili ma, ina.